Yo, what's up? So karon manglakaw mi na tukar karon. Kami tukar. So padumi sa amuang Ato yung nukar sa Medellin. Dilien to no. So karon padumi malungkar sa Medellin, so padumi sa amuang bandrom. So naglakaw mi sa amuang kalsada nga nindot kayo. Salamat ay si project ani. Ha? Sa kaning project dre. Kapitan ano? Salamat. Dahil lang. Dati susundan no. Salamat sa project kalsada. So, adto na may balong. See you there. Bye-bye. Tama ko da dito sa rin. So, karniya sa namin diri sa among padungan sa balong sa among bandroom. So, karon Sambag. na namin sa Sambag, Bugo City, Sambag District, no? Sambag District. So, na namin diri ron sa among bandroom, no? Mga What's up? early birds. Magnaw langgam. Asay tamo ka rin, Asay tamo ka rin? Bumbu Paris niya, si Dardar. May Paris. Bullshit! Iya wa. Mo kagalingon. Mura may lisensya ting. Bakit? Mo lisensya. Ibis na ako lang. Ato lang bambu. Ang mga bambu lang kauno to. Ano ko? Tunay burger to. Biotic one ba? Uy, ako barang predator ko, giwan. Hindi mauman, guba na. So, paabot while waiting na ninyo, no? Video mo na bro. Video no. Paabot while waiting. Paabot na sa tuwan. Natay service ron, pre. Paabot mi sa Starix no. Tarik rin na. Paabot mi sa Lang among kanang high is nga porno maganda ko nakog sud. paabot mi sa among service pa doon sa asa to ba doon, Col? Bambo. Party gas di siya yo. Bitch na dai. Hello video mo na bro. Sa puntahan namin. Karon guys na nang kuan, abot ng service. Dili migi purlon lagi. Purlon ba? Pabangan, purlon. Another satisfied buyer. Padula namin sa Medellin mga angkol, mga langga, what's up mga langga? Sweet kay ba sweet? Shout out. No, touchdown no, Bamboo Paris man, Bamboo Paris Down. Shout out ay kang Darenyil Katana. Kami mga single. Konsehal sa Libertad. Alright. Friends. Konsehal na kayo? May paligong bambu na pa Paris. Kita.
Nas Ryan kita mo nawa. Kita gani yo. Like inampor dire. Wa yan tatas dire. Hey, katahan pala na yung paubaya. Hilap jud ko. Ayo pre. Oy baya pa oya ba? Oya ba? Ha? Taron ra. So aron mga langga no, mga gana ko alam diri. Set up na mi sa mga instruments. Usay may masulti no nakasuroy ag bamboo paris. Pre. Usay masulti makasuroy ag bamboo paris. Usay masulti makasuroy ag bamboo paris. Relaxing. Katong kita kangan nga ngabili pre. Katong kita kangan nga ngabili. Dugay kay nalata. Butay sili, ting. Ay busa, butang ira, ay busa. Ganahan na mamatay ko. Nanood si Joser. Nanood si Jos. Kung ano si City dire. Bato sir. Zam na, oy. Zam na. Unsa na? Unsa na ba, oy? Talaga mama na, pre. Talaga mama na. Kasakit yung bagang. Gawin ka mo usap lagi. Malian? Wala na, finish na. Tulid man. Full ingat deh. Wah, aja mabot sa muang. Ako may pasinganlan. Gamay tong gikuha ha. Susay. Sudbag. Ay, sir. Be, sir. Check up mo tanan mo. Og bili itong siya, be ano kisa may nakaputos bag be. Pagkawas to nga bag. Pagkawas to nga bag be. Tagal mo manawat. Ilabay ko na. Oy ko gidi ay. Angkol. Sir. Oh, na dire. Oh, ano ko tanawa? Good live. Mau siya mga katatapangan ko? Tribal session. Gama to siya no? Manami uli. Namutos na Sa mong gig. Manami 5 gig. Ipos namin sa mga instruments so. That's all for tonight. Mau siya. Muli na ipadong. O ganahan mo magpatukar. Nga magpatukar, please contact ka na taway. Tukar pa. Ray Verpnig. Dapli noy. Sorry.